Usa ka tuig nga batang babae sa Talakag Bukidnon ang patay human giunay og dunggab sa iyang amahan. Rason sa krimen, giingong selos ug panaglali sa kapuyo sa sospek. Sospek na abtan sab sa kapulisan nga samdan. Ani ang report. Patay na diyang nakaplagan sa mga miresponding personahe sa Barangay Tikalaan Council sa Talakag Bukidnon ang kapin usa ka tuig nga baby girl human nga giunay og dunggab sa iyang amahan. Ang sospek 29 anyos ug mag-uuma sa lugar. Subay sa investigasyon sa kapulisan, nakaangkon og samad dinunggaban ang bata sa iyang tiyan nga bahin rason sa iyang kamatayon. Sa pagresponde, nakita sab nga adunay samad dinunggaban ang sospek sa iyang tiyan ug samad sa liog nga bahin rason nga gidala sa ospital. Apan anaa na kini sa stable nga kahimtang. Initially, selos ang ilahang ang dahilan sa ilahang pag-away busa ang kining inahan mihawa sa maong panimalay ug didto at around 9:30 AM nahitabo ang maong pagdunggab. Sa pakighinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa inahan sa bata, gibutyag niini nga taod-taod na sila gaaway sa sospek. Una to kay nagpatimplan to kunyag kape. Tas wala ko magsugot nga ignan na ako siya nga ikaw ray timpla na gagkuan din siya yaring kung hingat ko sipa sir pero wala ni gidayon. Tas yadto rin kong abuhan naglugaw ko sa pagkaan sa akong anak. Tas singal ako kay nagilagubo yam dingi bislak ang sundang na sa dingding. Tas na tarantan ako nga dagan ko. Wala kuno niya damha nga damayon sa sospek ang ilang anak sa ilang panaglalis. Nagplano pa kuno siya nga muadto sa DSWD para magpatabang nga makuha ang iyang anak. Di pa kay nako manhawat. Sakit king kamatayan sa akong anak. Ana-ana sa kustodiya sa Talakag Pulis ang sospek kinsa mibalibad sab sa pagpatambal sa iyang mga samad. Kasong parricide ang atubangon niini. Importante kaayo nga himuon natong sentro sa kinabuhi sa ato ang panagpuyo ang Ginoo no og kung dili ma-resolve sa magtiayon sa ilahang kaugalingon ang ilahang mga conflict, importante nga modagop sila sa ilahang mga isig ka pamilya o di pa kaha aduna kitay mga social worker. Problema sab karon sa banay ang pinansyal alang sa pagpalubong sa bata. Alang sa mga buot mutabang, mamahimo nga makapadala sa numero nga makita sa inyong TV screen. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.